Sarge, tama ang imong kaugalingon. Kaya natay dako kay nga transaksyon karon nga pagsaon ng grupo. Sige sir. Kinahanglan nga matrap ginato ning duha ka grupo karon. Okay, let's go. Kompleto na. Kompleto boss. Asa bang kwarta? Kompleto na na. Kompleto na. Walang lapis, walang kulang. Atras. Mga pulis daw, walang tigilan sa masama. Pulis mo.